Nga hari ka. Para mas kumplito, atong ipasubo sa atong hari, kining sakot nga dagtong kurang. Sige, mas maayo na. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Mabuhi! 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 May ano lang. Pamalando. Tan-awa si Jesus. Usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makauulaw nga kamatayon diha sa krus. Mosunod kita kaniya kay si Kristo mao ang atong hari ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini ka kadaugan sa gugma batok sa dautan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak o pagpurong-purong kaniya sa mga tunog, usa ka mithi sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus diha sa iyang pagkamapausanon aron sa atong pagkamapahitason ug pagkamasigarbuhon. Iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Si Heso Kristo nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtutol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanako. Pagampo. Makagagahom nga Dios, ang imong anak nga si Hesus Kristo, nakadawat sa himaya pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon alang sa katawhan. Ang iyang gahom mao ang gahom sa gugma, diin gihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi alang kanamo. Kini matinud-anon niyang gidawat, bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan gibayaw ko siya og himong Ginoo ug hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari diha sa maong pagsunod sa iyang maalagarong gugma isip bag-ong katawhan sa pag matutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi kaniya nga among hari ug Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pangulay. Hinunua luwasan kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Aingon sa siyudad, karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Kaluy-i kami, Ginoo.